Ay sus pre, bisan pagkabuto ni mo na tanang bulan ihalad sa iyang atubangan. Kung iya kang binuangan, binuangan rayog ka. Bisan pag apilo ni mo ng mga bitoon, himong porsela sa iyang mga bukton. Kung dili kanya higugmaon, wala lang yapon kay paaboton. Ing nakugbot-buton. Wa ko nagukod pre. Ang ako ala nga mahataga gustisya ang 100% nako nga gugma. Pre. Uy, paminawa ko sa akong sitwasyon ba. Bugat na kaya akong gilok doron. Ay, gilok ni mo. Ang akong gibati pre. Ngano? Tungod lagi aning dako kang paghigugma pero way balo sa imo ha. Wa gyapon day ka nagbago pre. Mao lagi. Saon man nga tao raman ta mahigugma no. Unsa na? Si Angela na pod? Dili ni si Angela pre. Si Kimberly ni. Grabing bayhana oy. Giantos nako tanan ba. Paghatag, barola gihapon pre. Iya ra gihapon kong gitalikdan. Pag abot sa panahon nga kinahanglanon nako siya. Aw. Abi man ako si Angela. Abdi ka ba nimo naka-change magazine? Si Angela pre. Dili. Wa ako'y kaugmaon ato. Nagtuupugag na kay kaugmaon na ng Kimberly. Silip na nako nadaan. Pre. Sa man ang style mo pre nga imbis imo kong tawangan, imo na noong kong i-discourage. Kabalo ka, wa ko kabalo kung unsay akong buhaton kung mawala na si Kimberly sa akong kinabuhi. Ora na yung nagdalag kahayag sa akong kinabuhi, pre. Mao lagi nagdalag kahayag. Unya og mapalong na. Ngit-ngit pa sa dulom ang imong kinabuhi. Kasabot ka? Ayaw sig padala nang nagdalag kahayag. Kuan ba? Mindset, utok. Ayaw ipairal imong gugma. Utok ang gamita. Wa ko nimo nasabtan, pre. Ha? Wa ko nimo nasabtan. Mo naman kagwala ni agi gugma-gugma, pre. Siya ro sa una hangtod karon, wa gyud ka ni agi nahigugma nga ni agi kag kabigo. Kabi po ka, pre. Imbis imo kong tabangan sa akong problema nga akong gilalidala ron, pila na ni ka tuig ni, wa panawala mo nang ni bukod ko sa imuha dire kay gusto ko magpatabang sa imo. Pero imo kong gidiscourage. Wala jud, pre. Nganong ingana man ka sa kuha, pre? Ay kung sultay nga na pre. Ha? Wala ko ni discourage. Ako walang gitake advantage nga kung unsay mahitabo sa imo akong mawala na ang ako sa imo no? Hinay-hinay og move on kay kabalo naman ka mismo. Pag ang babae gani na gusto sa imo dili na noted na. Di na ka magyana, di na ka magsakit, di na ka magukod-gukod. Kay naa na permente sa imong loyo mo panalipod. Wa ko nagukod, pre. Ang ako ala nga mahataga gustisya ang 100% nako nga gugma sa iya ha. Ay sos pre, bisan pagkabuto ni mo na tanang bulan ihalad sa iyang atubangan. Kung iya kang binuangan, binuangan rayog ka. Bisan pag apilo ni mo ng mga bitoon, himong porsela sa iyang mga bukton. Kung dili kanya higugmaon, wala lang yapon kay paaboton. Ing nakugbot-buton. Pre, tambag ang akong gikinhanglan, pre. Tambag. Dili ka ng kasaba nimo, pre. Tambag ba, tambag? Tambak? Tambak man yung kaya mong gusto. Kalimti si Kimberly kung gusto kang mahappy. Ha? Kalimti po si Angela para wala na kay problema. Abanti sa unahan. Kay naay daghang babae diha. Basin diha pa ka mapilian. Ako mapilian? Nga sa sugod pa lang gani, ilan akong gibiyaan? Mao nang ilaha kang gibiyaan. Kay nakapili kag mubo nga hagdan. Unsa man? Basig biyaan po ti karon. Pre, salamat. Bisan wa ko kabalo kung tambag ba to mo kasaba, pero appreciate kay nako ang imong pag-istorya sa kuha karon. Basta maura ni hinumdumi ha. A, B, C. Always be careful. D, E, F. Don't ever forget. Ha? X, Y, Z. See you soon. Okay, pre. Taka-save na. Daghang salamat og maayong hapon sa atong tanan.